Dulaan sa 40 ang patay sa nahitabong stampede sa Uttar Pradesh State sa India diin gipahigayon ang dakong Hindu religious festival nga Maha Kumbh Mela kagahapong adlaw. Giila usab ang maong Hindu religious festival nga pinakadakong panagtapok sa katawhan ng mga debotos sa lukop kalibutan. Sumapa nga nahitabo ang stampede kadlawon kagahapong adlaw diin mi prosesyon ug nagtapok ang minilyon ka katawhan sa Holy River sa Prayagri City aron motusmaw sa tubig kun giila nga Holy Dip nga religious activity atol sa maong kapistahan. Subay sa report sa otoridad giingong misuway ang mga deboto sa paglayat sa mga barricades nga gihilera sa mga opisyal aron unta sa pagkontrolar sa bagang duot sa katawhan. Lakip usab sa mga nangaangol ang pipila ka mga biktima nga na-suffocate og mi-collapse tungod sa kahuot samtang ang uban nagdinuutay sa palibot aron makaeskapo sa kahuot. Dungag pa nga ana-ana sa 200 ka milyon ang mitambong sa maong dakong kasaulugan.